padayon ta. So ablihan na to karon ang pinakauna nga word nga gisulti ni Jesus Christ dito sa cross, no? Ang word nga nagaingon dinha sa Luke chapter 23 verse 34. Ang pulong sa Ginoo nagaingon dinha na Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Sa Cebuano ingon na dinha ang Amahan, pasaylua sila. So si Kristo Jesus nagdupa dito sa cross og ingon siya dito ang Amahan, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Okay? Na makita sa Luke chapter 23 verse 34. So before ta magpadayon sa unahan, tuguti nga magdeklara ko og mga pag-ampo. Pasalamat ngadto sa Ginoo. Mag-ampo ta. Langit ng Amahan, nining adlaw Ginoo among studihan ang 7 sayings of Jesus Christ cross. Lord, salamat kayo nga nami makatunan niini. Tuguti Lord nga ang tanan mo makatunan. Maghatag ka namo Lord sa kalipunan sa among relasyon kanimo. Kagawasan ang among pangayo niini Lord. Salamat Ginoo nga maghatag ni og lig-on nga pundasyon. Mag-study sa imong word, makatuon mi dili lang sa opinion sa kadaghanan kundi gikan gid sa imong word sa mga buot ipasabot sa mga sayings nga gisulti ni Jesus Christ sa cross. Lord, nangayo mi sa imong kaalam kung nasayod mi nga imo ming tagaan. Sa amo kining gipasalamatan sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Alright, so padayon ta. Ang pulong sa Ginoo ingon dinha sa Luke chapter 23 verse 34. Ingon sa dinha, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. So ang pag-ampo ni Jesus Christ o pagsulti ni Jesus Christ dito sa cross, hisgot ni mahitungod sa sala. Sa gibuhat sa mga tao sa iya. Okay. So, unsa din nahitabo dito sa cross? Nasayod ta nga dito sa cross gisakit pag-ayo ang atong Ginoo. Ang gibuhat sa mga Romano nga sundalo, ang pagsinggit sa mga tao nga ilansang sa cross. Gipahingusgan pag-ayo sa mga lideres sa relihiyon sa Judaism sa unang panahon nga malansang si Kristo sa cross kay tungod nagdala siya sa pangalan sa Dios. Ug ningon sila nga kini pagbutang-butang sa ngalan sa Dios. Busa na suko pag-ayo ang mga kadagkuan sa relihiyon Judaismo sa unang panahon. O ilang gusto na si Kristo Jesus malansang sa cross, ang kapital nga punishment sa mga Romano sa unang panahon. Okay? Ang kapital nga punishment sa mga Hudyo sa unang panahon, batuon ka hangtod ka mamatay. Muna ang pinaka silot nga madawat sa usa ka makasala nga tao. Apan tungod kay kato nga panahon sa una sa yuta sa Israel, gisakop sila sa mga Romano. Mao na nga naa ditoan nagpuyo ang mga Romano, mga sundalong Romano. Tungod kay gisakop ang Israel sa unang panahon. Ug tuod man ang capital punishment pod sa mga Romano sa unang panahon, Roman Empire, ang pinakasalaod, ang pinaka-capital punishment sa tao nga brutal ang gibuhat, ang pinakangilngig ang gibuhat, mao ang paglansang sa cross. Ang pinaka-kriminal sa unang panahon, ang pinakasilot niya na is mao ang ilansang sa cross. So tuod man kay ang panggamhanan ginumalaan man sa Romano, ug mao ni ang gusto mahitabo sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa unang panahon sa relihiyon Judaism nga malansang si Kristo Jesus sa cross. Ug ang mga tao naninggit nga ilansang sa cross. Ang pinaka-capital punishment sa usa ka kriminal, gusto nila nga makita nga isilot diha sa atong Ginoong Hesus. Ug tuod man, before siya nagpas-an sa cross, niagi siya sa tanang kasakitan
Ningon dito nga gipaod niya yang naong sa pagsagpa sa pagluwa, sa pag-ibot sa mga sa bungot, sa pag-ibot sa bungot siyang naong gisagpa siya, gipuli-pulihan siya sagpa sa usa ka batalyon ng mga sundalo ug gisuotan siya purong-purong nga tunokon. Wa pa sila matagbaw, gihapak-hapak, gibunal-bunalan ang iyang ulo, iyang naong sa makadaghan. Muna ang pulong sa Ginoo nagaingon nga dili na siya mahitsura nga siya tao, kay tungod sa kasakit nga iyang gihaguman. Sama sa kanunay na kong ginaingon nga wala pa'y naka-experience sa kasakit nga nasinati ni Jesus Christ. Ang pinaka worst nga experience nga gihambin ang kasakitan mao ang nabuhat ug mao ang nahitabo kan Jesus Christ. Si Jesus Christ mao niagi sa pinaka worst nga experience sa kasakit nga ma-experience sa tao. Ug tungod ni para sa atong mga sala, mga igsoon, gibuhat na tanan ni Jesus Christ kay gitubos ta niya aron dili na natong magian ng mga kasakit niya ning kinabuhi. Tanan nga mudawat sa iyang gibuhat dito sa cross makalatabok gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, gikan sa kasakitan ug ngadto sa kahimayaan. Mao na ang pulong sa Ginoo. So ang gibuhat diay ni Jesus Christ dito sa cross mao ang pag lukat nato gikan sa sala. Og tuod man dito sa cross nisulti siya sa iyang langitong Amahan. Ug mao ni ang iyang giingon dito sa iyang langitong Amahan. Human siya nakasinati sa grabing kasakit, grabing pagbiay-biay, tumang pagpasipa sa iyang lawas. Ang mga unod na nangaibot to the point na makita na ang iyang bukog sumala sa pulong sa Ginoo. Nagaingon na-expose na ang iyang bukog. Grabe, no? Nakita mo tong Passion of Christ, dili pa to mao. Kay kung basahon lang nimo ang pulong sa Ginoo, ningon dito nga to the point dili na siya mailhan nga siya tao, daw ulod daw siya. Mo yung ginito sa pulong sa Ginoo. Apa dito sa Passion of Christ nga makita nato nga makita pa man nato tong actor dito nga ilhan pa man nato siya nga tao. Pero ang realidad sa gibuhat nila kan Jesus Christ mas worse pa sa imo nakita dito sa salida. Mas worse pa. Daghang ni protesta ni atong salida katungod brutal daw kaayo, pero ang tinuod mas brutal pa ang kamatuoran nga nahitabo ng Jesus Christ dito sa cross. Ingana ka worse ang nahitabo ni Jesus Christ sa cross. Apan ang pag-ampo niya sa atong langitong Amahan, ingon siya, Amahan, pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Wa ba gyud sila masayod? Nga ilang gikastigo, gipatay, gibiay-biay, gigayagaan, gipasipad-an, katong tawhana. Nituo man sila, uwa sila matuo nga katong anak sa Dios. Apan ang ilang buhat, ang ilang intensyon to nila nga katong tawhana pat yun. Wala ba gyud tuyua ang mga syagit sa mga tao, may lansang sa cross, dili ba gyud to intention? Pero nganong niingon si Jesus Christ nga pasayloa sila man kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Wala ba gyud sila masayod? Nga to ilang ginabuhat? Wala ba gyud sila masayod nga kato ilang gibuhat? Kabalo sila. Now, kini sa pag-ingon ni Jesus Christ nga, Father, forgive them,
Wala lang ni nagpasabot sa mga tao ato nga time nga na dito kundili naghulagway ni siya kanatong tanan mga tao sa kalibutan. May tungod sa atong sala. May tungod sa atong sala. May tungod sa atong pagkadautan. May tungod sa ato ang kasipyatan at ubangan sa pagkabalaan sa Dios. Wala ba gyud masayod si Eva ug si Adan nga gibawalan sila sa Ginoo? Wa ba gyud sila masayod? Na kung ila tong kaunon ug ila tong i-disobey nga sugo, mahimulag sila sa Dios, kabalo sila. Pero ngano man nga gibuhat nila. Sa laktod ng pag-istorya, intensyon kaayo nga ang tao ni disobey siya sa Dios. Kabalo ang tao nga ni disobey siya sa Dios. Iyang gilabag ang pagkabalaan sa Dios. It's more than nga nagkaon sila og bunga sa kahoy nga naghataw kay balo og sa maayo sa dautan. No, more than pa sa pagkaon nila kundi ni disobey sila sa sugo sa Dios. Ug wala ba gyud sila masayod? Na to the point ningon si Jesus Christ, amahan pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Dili. Sayod ta bisan ikaw ug ako. Nasayod ta sa mga dautan natong mga tinguha. Na bisan kabalo ta na kining mga butang nga dautan at ubangan sa Dios, nabuhat na to ug atong ginabuhat. Nay mga butang nga diin hangtod karon nasipyat paghihapon ta. Usahay ug gani sa tanang butang. Nasayod ta apan atong ginabuhat gihapon. Pero ngano man nga ningon si Jesus Christ when it comes sa atong mga sala, with regards sa atong mga sala, amahan pasaylua sila sa ilang gibuhat kay wa sila masayod niini. Daw mura gi-account sa atong Ginoo nga bisan tuod nakabaluta na kini atong tinuyuan, iyang gibutang sa kategory nga daw wala na to nituyuan. Ngano kaya? Ang paghisgot sa Ginoo sa mahitungod sa atong sala, gibutang niya sa kategory nga bisan tuod nga kini nakabaluta nga atong tinuyuan, apan nganong niingon siya nga pasayloa sila amahan kay kini mga butang nga wa sila masayod. Murag inosente ta ani. Pero ngano man nga gisulti na niya? Nakabalo man siya mismo. Kabalo siya mismo. Nag-disobey na to siya. Kabalo siya mismo. Pero ngano man nga iyang ingon, amahan pasaylua sila tungod kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Daw gibutang ta niya sa kategory nga kita inosente ug wala na to tuyua ang atong mga binuhatan nga sayop. So karong adlaw ato ning masgutan, ato ning tagaan og clarification nga nasulti lang ba to ni Jesus Christ dito sa cross tungod kay wala na siya laing isulti o aduna siya gituman nga sugo sa Dios. Kay nagtuo ko nga ang tanan nga gituman ni Jesus Christ nining kalibutan nga naa pa siya nining kalibutan sa unang panahon, tanan nga iyang kinabuhi nin dinhi aning kalibutan pagtuman to sa sugo sa Dios. Ni anhi siya aron tumanon ang sugo sa Dios nga dili matuman sa tao. Mao nang siya ang ato ang manluluwas. Siya ang atong tigpataliwala. Siya ang atong representative. Siya ang ato ang offering. Ug siya ang atong offerer at the same time. Hallelujah. Natoy rason nganong nasulti to ni Jesus Christ nga amahan tinuod kabalo ko nga ang ilang pagpakasala intentional, kabalo ko nga ang ilang pagpakasala nasayod sila nga kini dautan pero padayon gyapon nila ginabuhat. Nasayod ko niya na amahan, pero amahan pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang ginabuhat. Pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Gi-account ta niya nga daw wa natutuyuan ning mga butanga. Nabay rason nganong nasulti niya ni ato ning ablihan nga pulong sa Ginoo. Andam na mo?
Alright, so ingon ang pulong sa Ginoo atong basahon dinhi sa Deuteronomy chapter 19 verse 2. Magsugod ta sa verse 2. Paminaw pagayo. Pagpili kamo og tulo ka syudad diha sa yuta nga gihatag sa Ginoo kaninyo. Verse 3, himui kinig mga dalan ug bahina ang yuta sa tulo ka bahin. Unya ang tao nga makapatay og tao makadangup ngadto sa usa niini nga mga syudad aron siya kapanalipdan. Verse 4, kung wala tuyua sa usa ka tawo ang pagpatay sa iyang isig ka tawo, makadangup siya didto aron maluwas siya. Verse 5, pananglit may duha ka tawo nga namutol og kahoy didto sa lasang, samtang ang usa kanila nagputol og kahoy, nahuso ang uhas sa atsa ug naigo ug namatay ang iyang kauban. Ang blade sa atsa ba, axe, kakita mo niya na? Atong iyahang blade nahuso to ug nilagpot dito sa iyang kauban ug naigo ug mo hinungdan sa iyahang kamatayon. Ug niya ningon din niya, ang maong tao makadangop bisag hain sa tulo ka syudad ug maluwas siya. Verse 6, kung dili ninyo kinibuhaton o kung layo ang dalan, ang nakapatay mahimong gukdon sa buot manimalos kaniya tungod sa kasuko ug patyon siya. Dili unta siya angay nga patyon kay dili man tungod sa kasilag nga nakapatay siya. Busa gisugo ko kamo sa paggahin sa tulo ka syudad. Now, adunay instruction ang Ginoo sa mayang mga katawhan sa Israel sa unang panahon. Nag-abot nila sa promised land, actually unom ni siya ka syudad. Apan adunay gibahin kini nga unom. So pikas tulo ka syudad, sa pikas tulo pod ka syudad, no? So niini higayuna ningon ang pulong sa Ginoo nga kining syudad nga ako ang gigahin para ni sa mga tawo nga nakapatay nga wala tuyua. Balikon ako. Ang syudad gitawag siya cities of refuge. Syudad ni siya nga gamiton aron tigpanalipod sa mga tao nga nakapatay nga wala tuyua or nakasala nga wala tuyua. So naghatag siya example din niya kung pananglit na yun sa katao, niadto sila sa lasang, namutol sila kahoy, ug karon sa pagpamutol nila kahoy, ang blade sa axe sa atsa nilupad o nahuso ba ug naigo karon sa iyahang kauban ug mo hinungdan nga namatay siya. Now ang problema kay nakapatay siya. So bisan pag dili tinuyuan ang tao or ang pamilya ni atong iyang napatay, gukdon siya tungod kay nakasala man siya ug patyon pud siya. Now bisan ganig dili wala niya tuyua, pero tungod kay napatay niya ang tao, gukdon gyapon siya. Adunay consequence. Ang consequence bisan pag wala niya tuyua ang kamatayon sa iyang kauban, tungod kay napatay niya, tungod man sa kasuko sa iyang tagtungod, pwede niya gukdon tong nakapatay ug patyon. So ang Ginoo naghatag kanila og kasulbaran o kaluwasan o paagi nga katong nakapatay nga sa wala tuyua makadagan ni atong lugara, og dito ng lugara makaangkon siya og panalipdan siya. So every time nga ang usa ka tawo nga makapatay nga wala tuyua, pwede mo dagan magpili siya asa atong mga syudara. So naay option, no? Dili na kay isa lang, kundi unom na siya, gibahin lang. So nining hisgutan na tulo ning kini lugar at tulo ka syudad ang available din niya. So angay na mong masayran ang pinaka rason nganong gibuhat sa Ginoo kini nga syudad aron sa pagtabang sa tao nga nakasala nga wala tuyua. Amen. Sabtan? Nakasala nga wala tuyua. So angay na tong masayran nga ang buhat sa Ginoo ni ining syudad aron ang tao nga nakasala nga wala tuyua aduna siya'y dalangpanan, aduna siya'y kaluwasan. Amen? Okay, so
Sa pa ka passage nga tong basahon dinhaa sa ah, Numbers chapter 35. Ito ni basahon. Numbers chapter 35. Iyon ang pulong sa Ginoo dinhi sa Numbers 35 verse 10. Atong basahon iyon dinhi ha. Sulti ang katawhan sa Israel nga kung makatabok na sila sa suba sa Jordan, so ang Ginoo ingon ka Moses na ini, na kung makatabok na sila sa Jordan River, so padulong na sila sa Promised Land, unsay giingon sa Ginoo, kinahanglan nga magahin sila, mag-allocate sila og mga syudad, cities, city, syudad nga dalangpanan. So mo na akong giingon, alang ni adtong makapatay nga dili tinuyo. So intended ang usa ka syudad, minaw pa kayo kay dinhi magsugod ang revelasyon nganong giingon ni Jesus Christ nga pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat, murag gi-accounta sa Ginoo nga murag wala na tuyoa ang mga butang nga atong gituyo man unta nga sala. Pero sa mata sa Dios, ang pag-describe ni Jesus Christ niini murag wala na to tuyoa. Na ba ni rason nganong nasulti ni Jesus Christ o nasulti lang ni niya? Naay rason. O ginhi ato ni makatunan karon. So adunay mga syudad nga gi-allocate sa Ginoo, gitagana sa Ginoo nga mao ang dagananan. Kung ang usa ka tawo makasala nga wala gituyo ha, take note, wala gituyo. Kung makapatay ang usa ka tawo nga wala gituyo, pwede siya mudagan, pili lang si asa nga syudad ang mas duol sa iya ha, aron nga dili siya maapsan sa nagukod sa iya nga mopatay sa iya. Sabtan? Alright, so kinahanglan verse 13, verse 12, adto niini dangop ang makapatay aron dili siya patyon sa buot manimalos kaniya sa dili pa siya hukman sa katawhan. So aduna day paghukom. So sukit-sukiton dito kung tinuyuan ba gyud ni o dili tinuyuan. So adunay trial mahitabo. Pero before sa trial, ang kadtong pamilya nga naagrabyado nimo, gusto naman tumupatay sa imuha. So asa ka paingon karon kung walay city of refuge, kung walay dalangpanan nga lugar. Kay before ang trial dito sa korte, before ang trial dito sa kadagkuan, ang katong pamilya sa imuhang na atrasuhan, mugukod naman to sa imuha. Di na to kapaabot og trial kay gusto na po tumupatay sa imuha kay tungod nakaatraso man ka. Okay? So before trial, before nga magtapok mo, magtigom dito sa hukmanan, kailangan ka mudagan nga to sa city of refuge. Magpili lang ka unsay pinakaduol sa imo dito nga makadagan ka. Kay pwede yung kapatyon sa tao nga imong sa pamilya sa tao nga imong napatay. Bisan pag mo yung kangawa man ako natuyua, pero kay sa ngalan nga nakapatay, gukdon ka sa pamilya. So sa ibuhaton ang Ginoo naghimo siyang initiative nga kung ikaw makapatay, dagan diha aron ka maluwas. Dagan diha. Wala nimo tuyua. Wala nimo tuyua nga makapatay ka. That's why dagan pangitag pinakaduol nga syudad nga diin ka makadangop. O pag-abot ni ng syudara, ang tanan nga gusto mo patay sa imuha, members pamilya, dili na makagukod o dili na makasulod. Kaya nga naman, doon na may more protection sa imuha dito sa sulod sa syudad. Ha? Ganahan mo? Ganahan ba mo nga ni? Huwag mo niyang nahitabo sila sa unang panahon. Kaya kinsa ni initiative? Initiative ni sa Ginoo. Dili ni initiative nila. Plano ni sa Ginoo. Gusto ko makasayod mo nga plano ni sa Dios. Mura po ni og kaluwasan nato karon mga igsoon. Ang kaluwasan dili plano sa tao. That is why ang kaluwasan wala nagagikan sa tao. Wala nagagikan sa buhat sa tao. Kaya ang kaluwasan, initiative sa Ginoo. Kung kabalo mo kinsa ang nag-provide sa kaluwasan, aron ta kitang tanan makabaton o kapasayloan,
ang Dios mismo. Mauto dito sa cross si Kristo Jesus. Nagpalansang siya. Kaya ang tanang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross, mao ang paglukat sa matag usa kanato diha sa atong pagka makasasala. Try to imagine kung ikaw tong gilansang sa cross. Maantos ka nato to ang tanan? Siguro wala pa na satisfied ang bayad sa sala. Isa pa siguro ka kastigo, patay na ta. But pasabot, wala pa na human ang bayad sa sala. Wala pa ta kaabot. Kung ang bayad sa sala 1 to 10, isa pa lang kasilot, 1 pa lang patay na ta, wala pa na to nabayaran ang ikan sa 210. Kulang. That's why bisan ang atong kinabuhi, kulang na to ibayad sa Dios. That's the reason why Christ came into this world. Tungod si Kristo Jesus mao ang nagbayad sa atong mga sala. Ug dito sa cross, ningon ang pulong sa Ginoo. Ningon si Jesus Christ ito, Amahan, pasaylua sila. Tinuod kabaluta amahan nga mga tao nisuway kanato. Ang mga tao intensyon nga mohimog dili maayo. Nipili ang tao nga mohimo sa mga butang nga diin makadaot sa iya. Kabalo sila. Apan nganong sa cross ningon man siya sa langitong Amahan, kung mahimo, pasaylua sila. Tanawang kasing-kasing sa atong Ginoo mga igsoon. Nganong nakaingon siya nga adunay kapasayloan? Tungod kay siya mao'y naghambin sa silot sa sala nga angay unta para kanato. Amahan, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Mao ni ang dakong pangutana nako sa matag usa karon. Tinuod ba gyud nga wa ta masayod sa ato mga daotang ginabuhat? Tinuod ba gyud? Tinuod ba gyud nga wala ta masayod? Tinuod ba gyud nga inosente ta? Dili. Nasayod ang Ginoo nga gipili nato magpakasala. Yun ang pulong sa Ginoo. There's no righteous, no, not one. We are darkened. We are blinded. Igsoon. Gipili na to nga i-disobey na to ang Ginoo. Pero ngano man nga ningon sa Jesus nga daw inosente ta. Nga daw wa ta kabalo sa atong ginabuhat. Nga daw inosente ta. Ngano man nganong gibutang man ta niya sa kategory nga daw wa na to tuyua ang atong mga kabalo mga ano? Kay dito sa cross, paminaw mo, dito sa cross, si Jesus Christ mao ang atong city of refuge. Hallelujah. Si Jesus Christ mao atong city of refuge. Nga bisan tuod nakasala ta. Diba Kuya Mark, ang makasulod naman sa city of refuge, katuramang dili tinuyuan, maunang gisulti ni Jesus Christ nga Amahan, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Gi-accounta ni Jesus Christ nga daw wa na tuyua ang mga butang nga atong gituyo aron lang ma-qualified ta nga makasulod sa city of refuge nga mao ang kaluwasan ug maproteksyonan ta sa kamatayon. Hallelujah. Hallelujah. Mao din na ang rason, mao ang pinaka-reason nga nun si Jesus Christ gi-account niya nga daw inosente ta, daw wa na tuyua tungod kay aron ta makadagan
sa city of refuge nga mao si Jesus Christ. Siya karon ang atong city of refuge nga makadagan ta o maproteksyonan ta sa atong mga sala. Hallelujah, mga igsoon ko. Dili aksidente nga nung ningon si Jesus Christ sa cross, amahan pasayloa sila kay wa sila masayod silang gibuhat. Dili tungod kay wa sila ing masulti. Kundili iyang gituman ang initiative sa Dios nga siya ang mamahimong city of refuge kanatong tanan tawo sa kalibutan karon. Si Jesus mao atong city of refuge. He is our strong tower. The Lord is our strong tower. Kinsa ang mudagan padulong kaniya, makabaton sa kaluwasan. Siya ang atong shield, siya atong protection, siya ang atoang kaluwasan. Giingnan niya nga mahal tinuod, nakita na to ang pagpakasala sa tao. Apan dinhi sa cross, ako silang gi-account, ako silang giila nga inosente silang tanan. Daw wala nila tuyua ang ilahang mga sala nga ginabuhat. Aron ang tanan nga nakasabot niini, makaingon siya nga mudagan ko karon sa city of refuge. Aron ang kamatayon nga nagukod kanako, ang silot sa sala kamatayon nga nagukod kanatong tanan, dili makaabot sa atong kinabuhi. Hallelujah. Siya ang atong city of refuge. Si Jesus Christ ang atong city of refuge. Hallelujah. Hallelujah. Gigakosta niya. Walay kamatayon nga makaduol kang Jesus Christ. Walay kamatayon nga makaduol kang Jesus Christ. Walay buhat sa dautan nga makaduol kang Jesus Christ. Di ba kaya Mark, gituyo man ako to, nasala nako, gituyo man ako to. Yes, gituyo na tong tanan. Gituyo na tong tanan, magamay madakog sala, gituyo na to tanan. Sukad pa sa silugdanan sa kapakyasan sa tao ni ibag adan, gituyo nila. Pero ang sala natong mga tao, gibutang, gi-account ni Jesus Christ o giila ni Jesus Christ nga daw wala na to tuyua. Aron lang yun nga kitang mga tao ma-qualified ta sa city of refuge, makadagan ta sa city of refuge. Kay ang tao nga makadagan dito sa city of refuge, makapuyo dito sa city of refuge, ang tao nga nakahimong sala nga wala niya tuyua o gihimo ka sa Ginoo nga daw wala nimo tuyua ang mga butang gituyo nimo buhat. Aron lang gyud makadagan ka o makapangitag kag kaluwasan diha kan Jesus Christ. Pagkalami nga manluluwas, pagkabuotan nga manluluwas. Mao ni si Kristo Jesus. Mao ni ang pagpahinumdom sa Dios kanatong tanan nga niyon siya kanato. Si Kristo Jesus nga kong bugtong anak, mao ang inyuhang dalangpanan. Mao ang inyuhang proteksyon. Mao ang inyuhang kaluwasan. Dagan ug duol kamo kaniya kay pinaagi lamang kaniya makatagamtam ta sa kinabuhing walay katapusan. Mao nang pinaka-reason nga nung ningon si Jesus Christ, amahan, ang sala sa katawhan sa kalibutan, pasayloa sila. Bisan tuod pa ng kadaghanan niini ug ang sinugdanan pa nini nga sala, pinaagi sa tinuyuan nga buhat. Apan, ako ang nag-antos dinhi sa cross, ug karon akong gisulti nga daw kining mga butanga dili tinuyuan, aron ang mga katawhan makasabot
ug himuo nako sila nga qualified nga makadagan sa city of refuge aron makakita og dalangpanan ug kaluwasan sa ilang mga sala. Ug ang mugukod nga kamatayon para sa matag usa kanato dili na makagukod dinha sa presensya ni Jesus Christ nga naa ka karon igsoon. Mao ni ang kalipay nga gusto mahibal-an nimo. Mao ni ang kamatuoran nga gusto mahibal-an sa Dios kanimo. Gusto ang Dios nga mahibalo kanini nga kamatuoran. Dagan paduol sa Ginoo. Ayaw palayo. Ayaw palayo. Kay walay dalangpanan gawas kang Jesus Christ. Walay dalangpanan gawas sa city of refuge nga gi-assign sa Ginoo nga diin makadagan. Si Jesus Christ mao ang gi-assign sa Ginoo nga mao ang atong kaluwasan. Dagan kaniya. Bisan unsa man kadagtom sa imong mga sala, dagan kaniya, paduol kaniya, dangop kaniya. Tuguti siya nga siya ang kaluwasan nimo. Siya ang manalipod para sa imo. Dagan sa iya igsoon. Naghulat siya. Naghulat siya. Hallelujah. Gibuhat na niyang tanan sa cross. Humana. Humana tanan. Angay ka karon masayod nga ikaw gipasaylo na. Gidawat na ka sa Ginoo. Wala na siya nasuko nimo. Gipasaylo na kaniya. Daw ang mga butang nga imuhang gibuhat sa tinuyuan, iyang gi-account nga wala nimo tuyua. Aron lang yun makaingon ka karon nga hey, pwede ko, qualified ko makadagan. Nay nagukod nako. Nay nagukod nako nga kamatayon. Pwede ko mudagan kan Jesus Christ. Igsoon dagan. Dagan. Naay dalan. Klaro ang dalan, klaro ang sign. Humana ang tanan, nagpakamatay na siya para sa imuha. He is your salvation. And His name is Jesus Christ. His name is Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Dili lisod ang pagduol kaniya. Ayaw hulata nga kailangan sa ko limpyo, Kuya Mark, before ko muduol sa Ginoo. No, dili. Dili na mao ang design sa City of Refuge. Dili na mao ang design sa City of Refuge. The moment nga nakasala ang tao, dagan. Dagan sa City of Refuge. Kita usay lahi ta may tanga. Ana na ko muduol sa Ginoo kung limpyo nako. Ana ko muduol sa Ginoo kung okay nako. No, dili na mao ang design sa kaluwasan. Amen, nasabtan ba? Gusto ang Ginoo na mauban o mahimo kang apil sa City of Refuge. Diha ilalom kang Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Ako mga pag-ampo nga karong adlaw ni hatag ni og dako kaayong kabag-uhan sa imong pangunahuna mahitungod sa panglantaw nimo kung kinsa si Jesus Christ. Ingani ka ka-importante sa Ginoo. Gi-account kaniya nga daw inosente ka, wala nimo tuyoa. Aron lang gyud ma-qualified ka, kay ang qualification lang na makasunod ka sa City of Refuge na ang tao nga nakapatay nga wala tuyoa. Or ang tao nga nakasala nga wala tuyo. Pero sa ato ang konsensya kabalutang at gituyo na to. Apan okay lang kay sa mata sa Dios iyang gi-qualified ang ato mga tinuyuan nga daw wala na to tuyo. Aron kitang tanan qualified ta karon nga mudagan sa City of Refuge. Amen. Diha kang Jesus Christ. Mao ni ang maayong balita para kanimo. Mag-ampok ko. Ngitong amahan, salamat Ginoo sa imong pulong ang madawat ng adlaw. Lord,
Jesus Christ nga mao ang among dalampanan. Siya ang pinakakaluwasan nga naa karon nga maghatag sa kagawasan, kaluwasan, proteksyon sa among kinabuhi. Lord, sa mga naminaw karon nga wala pa muduol kanimo, ako mga pangako nga imo silang tandugon karon ug mamuhat ka silang kinabuhi Ginoo. Salamat Lord nga silang pagduol diha kanimo. Lord, ikaw naguban na, ikaw nitagbo na, ikaw namuhat na sa ilang kinabuhi. Salamat Lord, gilhon kanila na ikaw ang pinakakaluwasan sa among mga sala. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang proteksyon sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga kini nga kamatuoran mao ang maghari sa among kinabuhi karon. Kining tanan akong ipasalamat sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Daghang salamat mga igsoon, natuo ko ang kinabuhi na imong gisalig sa Ginoo. Mao ang kinabuhi imong ma-value karon ug hangtod sa walay katapusan. Nalaygo ng Dios o